Sa pila ka tuig na lubong karon nagkamarunong nagkalawom na ang ugat sa akong mga gitanom. Punuan kay nagkaligon gikuyugan sa panahon, giduyugan gihuyupan ng dahon sa katahom. Daghag mga pagsuway nga sa panit ko ni uwat, samara sa kagahapon nga di nimo mausab. Sabay paglaya sa dahon nagkatamis pud ang buwak, ang lawom nga pagkatagak nagtudlo ni muglupad. Gisapsapan sa bara para ang porma mausab, gihatagag higayon ng pangutana matubag. Ibubuan tagkaalam aron atong matungab, mabuo ug matapalan ng pangalang nabuak. Padayon sa pagtubo mga sanga nga gakatay, ni salingsing ug balik ang mga dahong namatay. Mas gipaligton pa jud sa mga pagsuweng nilabay, ang kalidad nga bunga kay naanas ugat galatay. Rapolo Subangan, natakaroon sa Heidi's KTV and Resto Bar. First battle of the night, pakpakan na to! Shout out sa itong venue karon, Heidi's KTV and Resto Bar. Sa akong wala, gikan Jamotes, make some noise for Blood Ox! Bilyo Maldita, sila Arbinza ni Louie, Tataw, Bupor, Tanan Barkada, si Joe Jerjer, Upaya Pa Boys ni Gerson, Chris S. Clay. Sound to, gikan Tabok, Mandawi City, make some noise for Making! Boulevard, Tata, Vendo Wi-Fi, Northside, Bandito, Balbas, Tambay, Do, St. Louis, ug sa akong lula. Rest Boulevard. Manasagundtos, daw si Making, pili niya una siya. Yo, maminaw tandanan, maminaw tayo, enjoy yun tani. First round, Making, let's go! Yawa! Mauna niya akong kontra? Kasure mo? Blood Ox, gamer di ay. Mo ni mga labas basta magpiling hip-hop ni mga fans ni Mr. Beast ug ni PewDiePie. Rapolo game. Game! Ninyo Glenn Soto Laguna, aka Blood Ox. Kabaw ba ka nga mura ra ko bagong mata kay padung pa ko mukaon og breakfast. Igo ra ko mga pe, gamay paaso. Chill ra kay ko, relax kay klaro ni nga wak nya walay impact iyang mga attacks. Dili man ko si Fangs o si Vampy, pero vampira ko aning duaa. Muni lalo na sangre kay imong kontra si Daniel Padilla. Pero Eminem, till you collapse, yaro ko imong dugo nga mura og collapse. Pariharanang ga pula-pula. Pariharang ga pula-pula na kung imo nang balik-balikon mabalik ra gihapon ka diri sa tong venue. Sa kadaghang pilianan sa menu, Boss Leo nganong kani pa magid sininyo. Yawa kan sigo. Kay sikat man ni ang hangal. Di ba ikaw mo to ang bata sa TV5 nga mananambal? Asa naman si Ninya? Nagbabaksin niya o wala pa ba naugkat sa linya? O bas, hinay ang signal sa ilahan nga murag ugma pa siya muribat niya. Malibat, pero karon ko ni tira. Sige, panghambog na imong atsa. Tanaw nimo nga kaya. Karong duaa mayabuka kay og imuha atsa na anak kong katana pistawga ko og yakuza. Kay og kaning Rapolo play pa ni kahoy-kahoy ra ka. Kanang katana pang patay og tawo imuha pang kahoy ra. Wa lagi kay gamit sa syudad. Kay stop og butin na mi ikaw pang bugha pa. Nisukol kang Making Rapolo tan-awa mabugha ka. Mabugha ka. Kay inana ko ka isog. Unang batol nga gihatol kay ni batol ko og santo. Wa ko'y allergy, wa ko nahangol pero pag ingon ni Boss Leo, nangatol kog maayo. Wa ko na mahaw ganina, wa ko ni kaon karon gutom na kaayo. Di lang ko ganahan manambok, hinay-hinayon lang tikagilaw kay napay round 3 o round 2. Game!
Gaduha ko og dawat aning duwa. Kay medyo na itakulba og kalibog. Pero mang tastas di og tutunlan ni anak ko man ang tangog tingog. Kay brutal ako buhaton karon, pero dili ko ni kaya nga ihikog. Kay unsa pa may mahigtan sa PC nga gani harmang puto lang imong liog. Kay nganong kini magyakbang. Kuwang pa manis baid. Habol pa kaayo, klaro kay kuwang pa sa hait. Dili kaya mo hiwa, dili ka gasgas sa lupanit. Labi kayo hugman ang kadina ni Winston na sa imo na ko igaid. Isang ibilwan pa ko sa Rapulo, pero kusgan sa pagsugod. Baboy man inyong pananaw, pero wala kang masayod. Nga punog maidlot nga tunok ang kada na ko talikod. Mong tawga ko resolbak ay patay yun ang kutob sa mugukod. Dili. Si Ax bitaw ni mo ang kontra nga nakaasol kiras. Bagtik na kaayo, grabe na kayo kakilas. Bagtik na kayo, grabe na kayo kakilas. Aksyo hamag ron, di pa mapuno kas garas. Kung magtuyok, sundan ay kaling pinatigbak. Kahit di na ka makaikyas. Kung ikaw nagani ako makuptan. Sigurado ko karon nga nay tawo nga mabuthan bulot ay pistol. Sintruhon tayo na ko sa agtang ikablit bang bilang period brad gidugo nga Indian. Kung dili pa ko makontinto, bira ng shotgun, papudripon di ka bala, hangtod mahutdan, na mag-video na yun ko. Smile ka on cam, sunod-sunod bala sa bakbak, maunay mukbang! Time na to, Making. Lingog-muga sa buang mo eh. Mura magibagnos-bagnos nga tansan. Kabaw ka sa kasaba ni mo. Mas muriklamo pa lang ng anak dias pa anakan. Naratapat. Yo. Ako ani siyang gihimay. Naabot ko siyang YouTube channel. Na siya tulog ka kanta. Okay ra sad. Naara may pag-asa. Pero sa akong pag-scroll up, bushita, ang buang nag-wiring niyang series lights gipasiga. Feeling ni mo hip-hop ka, ana? Nakoy pangutana, unsay naka-hip-hop sa electrical? Nga makuryentihan imong channel, yan na yung mahitabong magical. Karong duwa, ikaw mo'y makuryentihan at ka sa ospital, ikaw makritikal. Nya, kinsay mo bantay nimo dito? Katong imong amahan nga, ay na lang, sumbol sa istorya o political. Speaking of political, makabutar na baka? Kay ako dili pa. Sa mga mubutar diha, tarong magpili ha? Ay mo feeling na inahibawan, ari mo snay ikabuga. Wa may usa na mo nga nidagan na kurang gipahibaw niya nga pagbutar diri sa Rapolo, way bias patas ra. Way bias patas ra. Ganahan mo reference? Wa nay puhon-puhon kay ug mapili ka, wa nay ugma, dugo nakakaron mo nay literal nga blood. Axe. Muni akong first game, muni ang first skill, first blood. Axe. Sige manyak na lang ko kay naaman ako ang blood. Last. Muni si Doom, Infernal Blade, si Rit na imo ang blood. Axe. Kay kabaw ko, blood axe. Nga imong ganahan nga item, kanarang nindot og design. Kani akong away at ubang ay imuha backdoor makaigo ra ka sa behind. Ako ra ning gipatuyok-tuyok ning pinamay ay panghambog imong assault kiras kay nana ako ang divine. Kayo gadugo pa na imong atsa nganong dili ka kabalo mo limpyo. Pailala ka nga hugaw mo trabaho niya dili pulido. Karong naa ka diri pakita na ako nimo ang lihit mo. Nisukol kang making strapulo karon makatilaw ka og dilubyo kay maabtan niya mahapakan ka ning tisoy maghilak ning demonyo kay si Dante Maniboy o wala kang makasabot bugo kay kauroy mo na ang mga bagyong nasa akong bulsa nga sa imo ay palamoy. Sa imo ay palamoy. Pag first round akong gamit katana mili. Karon welcome to the party kay bamboo di pistola na. Weapon change kay dako ni og variety ang atake depende nas imong pagdala. Bisan pag magpalayo ko niya, di ko makaigo dagan pag chance kay full pack akong dala. Shit. Wa mo kabantay sa piti na ning buang karong nakabutang na ko sa akong bala. Nakabutang ko sa akong bala kay atala unang dunggo pa lang nimo lahos kag kapanaw kay og gikan kas kamutis.
akong pistola gikan sa Danau. Unang tungtong bang igo niya ang amaw. Pagkapinan pa na ako, sagpa sa wala niya, sagpa sa tuong nga muranik interrogation og feds. Bisan pag magkasakit ka diha, di ka pa tumaron og meds. Di ko ni buyan kay naa pa mo'y wala magets. Duha ka kamot sa iyang nalong kay nanay kumupusa og whiteheads. Nya kailangan plong-plong. Awa ka subaybay sa Rapolo ang buang. Ito, Pedax. Atay, 3 minutes man to eh. 90 seconds na to, atay. Sige, game! Nang limos pa rin ni AD Beats. Nagpakiluoy pa ang amaw. Papuspos pa nga, sad ko, sabay mention. Yaks, kakuyaw. Bisag ako mga beat, ginawa ra sa YouTube, pero wala ko nagpakauwaw. Bisag musika, panay mo ang kanta, dili gihapon kung masuwaw. Kay kuyaw, kay ni Pangan, Mac King. Mac King? Ano na? McDo Burger King? Yawa, ito, manino ang pagkalit. Mas Leo, baka naman. Baka na bahala magpalit. Kay gutom, naging kayo. Nya wala pag-ibayad. Barbecue, akong gi-order ng barbecue steak, may mong gihatag. May basig, pagkaingon lang mo, nga puro kaon lang ang ako topic. Di mo ko siya kalamoy, sakto karong Sabado, mura ka sa barista, kaya di mo makaon ni baboy. Pasaylo sa tanang sa barista, tawag na lang kung niyo buang, hindi mo banguros. Rusan ko ni sa agtang, maong tangtang dayon ni sa Rapolo, bisag bag ko pagkasugod. Way klarong mga suwat, diliting aw maong galubog. O maayo ka mo freestyle pero dili gihapon tatagukod. Ako mga ratings ga kayo maong lapas di mo kay sunog. O dayo ra ko dire. Pero dili kayang daog-daogon. Dili gyud ko mosugot boss. Nga siya inyong padagon. Kita kaning kumo. Dok, ikaw ra ang pirbing gupron. Ako matuod ang taga Kamutis. Pero karon ikaw mo'y bukbukon. 10 seconds. Wa siya kailang plong-plong sa. Siya kailang plong-plong. Wa ka kasubaybay sa Rapolo, Blood Axe. Kay Blood Axe, kung kasubaybay pagka sa Rapolo, makabalugi ka nga kana si plong-plong, silingan na ni Climax. Sus, o pakrusay lang ni Boss Leo, sa ako di ka kalupit. Sa chatra mo close, sa di bang hinambog, nakakaon kog libre sa iyang shawarma o sisig. Rapolo game! Diyan Leo, tata, panawag na mo og ambulansya. Kay unahan na mo, Teresa, kung og mabunog ni akong kontra. Matag-om ni iyang gabasa, basa lang nga ba. Kay kani si Soto, sa Vicente Soto ni Dad-A. Yo, sa Vicente Soto ni Dad-A, sa akong mentalidad. Kuwang kas baid mo nang, kuwang kas abilidad. Muni, pure na spoiled kid kay kuwang sa aktibidad. Tanawa, nagkabusog-busog maninoning akong gipakaon og kalamidad. Sus, pag first round, Mili, karon. Yo. Dili lagi ka magamit sa syudad. Kay naara ka sa bongbong, magamit kag nay kalamidad. Voice emergency ni break in case of emergency, klarong gataya-taya ni og lubad. Kay diri sa tong battle klarong nay maugno, karon na ka magamit sukad-sukad. Kay bisag unsaon pa ninyo baid og sige gamit, mahabol ra gihapon. Kaning habol nga mahabol kay mabullseye ra gihapon. Ay kabalaka kay di na ko mo gamit sa akong pusil. Bomba na akong gamiton. Sample, ikaw ra kong hupo, gamayng li niya akuan ni Itza. Sabay sa syagit, flashbang para ikaw ray mabuta. Inig kabuta, di na sayangan ang tsansa. Ako nang iitsa ang ikaduha. Boom! Nibuto ang bomba. Boom, boom, boom! Nabungkag akong kontra. Kay, first round, katana. Second round, pistola, bomba. Secondary, mili, equipment ra akong dala. Wa pa ko gagamit sa akong primary, hala patay na ka. Munilihok sa legendary, mga veteran, layo rata kay. Wa mo kabantay sa akong schema nga gigamit kay Call of Duty Mobile.
Bisan pag ma-multiplayer o ma-BR, patay ning wapay profile. Gama ni nga punchline, dili inuwi, depress, iya, lo-fi. Kaninang luspad nga pusi, ako ning gitira, hostile. Video game reference? Fuck this whack ass shit. Mas maayo akong preference. Mas maayo kang mo recommends, no offense, wa kay sense. Pasalamat ka cause I got multis atong battle ma-recommend. Kaya timan-inin ninyo. Tungod sa mga parihan niya ang hip-hop nagawak. Imagine ha, 2021 ay mong rap name, Blood Axe. Jijimon. Time na siya, Blood Axe. Ay, 4 minutes, may paggidaghan akong suwat. O sige, game. Sugdanan nato ang round 3. Wala na ni para-para. Ako kadaugan, klaro na kayo, bisag dili gamitag antipara. Ako kamot, murag na Tourette's, kay pataka na ning guwara. Gitikon ka hantod sa mayabag, nga mura o gitara. Mong kulatado kay ning amaw. Walay sagol na binuang. Diri sa gunog, kamakunog, maong gubon ko ning buang. Nang boy gubon. Ang pagtawag na bug ambulansya, sa dili pa mo magloba. Ikulata kas linyang bali-bali, maong linya na kung bali-bali na po mo sugat. Kay siya, mura na siya subtitles. Kaysa iya, ubos ra kong pagtanaw. Imuhang uyab mura sa subtitles, kaysa iya ang ubos ra kong pirming magtanaw. Speaking sa iyang uyab, lami kayong luluan. Lami kayong luluan. Kining duwa ang mura kong kira. Pukpukan. Og sila duha sa iyang uyab. Bugok. Mura og sidura. Liman ka, naghimo sila group chat niya. Sila rang duha. Kung kinabuhi ni mo, aron maarpor. Kay agadaugan, diri na ko pabor. Dili. Mong luoy kay kambak, wala na tambak pamor, dili na ka makabalik. General MacArthur. Kay kung sa tanaw nimo nga makambak di mong duwa ka, that's crazy. Kay manok ra ka max sa McDo with extra gravy. Kung dili ka pa 13 points in short seconds, kay dili ikaw si Tracy. Makra yung pangalan pero dili kasi McGrady mong di ka kakambak. Ay! Yo, okay, uyab. Basin ganahan mo ba? Makawiyang ka ba? Rapolo Subangan nakaroon sa ID's Kitty Fiendres to Bar. First battle karong gabi una. Blood Axe versus Making. Pagpaka to balik. Mabago na sa Rapolo. Tangin na ninyo. Judges decision 5-0 para ni Blood Axe. Judges. Hari na lang. Judges. Yo, Jikoy, si El, shout out. May humay kong para mga awayatag kang Blood Axe 1-3. Round 2 kang Making kay fights kito pagka ribot niya kasot keras na sa tunga. Kaya ang storytelling niya sa round 1, 2, 3. Pero Blood Axe 1-3. Yo, first day, round 1 ato ko ni Blood Axe. Medyo mag-joke si Juan Making. Pero makakuhan ko niya ang joke sa yung bars ni Blood Axe. So sa round 2 ato ko ni Making kay na-ripat. So siya punchline nga na-ripat niya ang round 1 ni Blood Axe. So ato ko ni Making. Sa round 3, bisan taas ang Making. Nakuha niya sa bars ni Blood Axe. Ano late ka bars? So dan say all 3 rounds hatag ng Blood Axe. Kahilang mga material ang gihatag. Tapos sa first round pareho sila na slip up pero ang consistency ni Blood Axe na gyapon dito yung stage presence na tapos ang mga reference gamit more creative props kay makiller pero kahay gyapon ka mat. Tapos moto all 3 rounds Blood Axe. Definitely all 3 rounds sa okay performance. So what are these 3 rounds? Yo, Aris, Blood Axe, stage presence, grabe bata, pag-unga breed, at ang inin Blood Axe.